Kini si Tita Ay, maingon kaninyo nga mayong adlaw kaninyong tanan. Sa dili pa ko magsugod sa pag-discuss ani atong sunod nga topic or pag-share ani atong sunod nga topic. Muhay hello sa ako mga kaila, mga friendship sa taga Cagayan de Oro, especially Kugman Elementary School, East 1 District, og sa Dipolog City. Hi! Hello ninyong tanan. So, dito na ta sa atong topic. So, karong buntaga, mo ni siya karon, Divisibility Rules of 3, 6, and 9 para makita, makuha ang common factor sa mga numbers. Pero before that, unsaon na to pagkahibalo nga ang number divisible by 3. Siyempre, una, kung ma-divide sa 3 ang number. Ikaduha, kanigyod ang angay timanan. Kaya mag-divide pa day ka, labi na kung dako nga number, duhi kayo. Shortcut na to. Kung ang sum sa tanang digit divisible sa 3. Ibalip, imong i-add tanan nga digit. O na ay factor nga 3. Unsa ba ning factor na hinumdum pa mo ano sa ning factor sa inyong grade 4 lesson? Parehayin na ni example. 12. Unsa pa yung mga factor sa 12? Ibali, pwede 1 and 2, 1 times 12, mo na factor sa 12. Pwede put 4 times 3, 4 og 3, 2 og 6. So, daghan kayong pwede ma-factor sa 12, 2, 4, 6 kabuok. Mo nang factors. So, sa 3, so sa numero nga pwede ma-divisible by 3, kinahanglan, duna siya'y factor nga 3. Sabta na? Example ni. Kani nga number. I-test na to kung ang 132 divisible ba sa 3. Okay. Pwede. Una, i-check mo muna. Pwede ka mag-divide mo 132 divided by 3. Madugay na. Tuta sandali ra. I-add lang nimo ang digits. 1 plus 3 plus 2. Kana. Pila man? Di ba 6? Ang pangutana. Ma-divide ba ang 6 sa 3? Yes, ma-divide siya sa 3. Aside from that, ang 6 doon ay factor nga 2 ug 3. So, ang buti pasabot, ang 132 is divisible by 3. Okay. Next example. 51. I-add lang gyapon ang digit. 5 plus 1. Pila man? 6. Pangutana. Divisible ba ang... No, it's not divisible. Ma-divide ba ang 6 sa 3? Yes. So, ang buti pa sa both shortcut, 51 is divisible by 3. Nasabta na. More pa example? Okay, more pa. 57. Sa ganito, pag-test kung divisible by 3, i-add lang ang digit. 5 plus 7 equals 12. Karon, ma-divide ba ang 12 sa 3? Yes, ang answer niya 4. Usahay, pwede gyapon ta maato sa factorization. Kay kani manggong multiplication ug division baylo-baylo ni bali-bali ni mo ni nakatsada sa math. Kay daghang pamaagi para makita ang answer. Mura bag ka ng adobo. Daghan kaayong mga putay sa adobo. Nya, pareha sa giingon sa akong teacher sauna, daghang pamaagi unsaon pagpatay sa manok. Inana daw. Inana ng math. Okay. So, ang 57 is divisible by 3. Kaya kung imo gyud siyang i-divide, 57 divided by 3, ang answer is 19. Walay sobra, insakto ang answer, whole number. So, divisible by 3. Pwede pod nga kani laing pamaagi. I-check nimo ang 57 kung multiple ba kung divisible ba siya sa 3. Kung mo gamit ka og multiples. Pero kani pinakadugay mura ka aning nagbaklay.
O, imagine na imo parang tinag 3. Hangtod mo abot kas 57. Kanya abot kas 57 nga walay sobra og kulang, meaning ang 57 multiple of 3. Nasabta na ba? Sayon na kayang 3, no? I-add lang ang digit, then i-test. Kung divisible by 3, pwede mo i-divide, pwede mo find the factors. Kung na ay 3, check. Divisible by 3. Okay, i-check natin kung i-check nato kung nasabtan ba. Say yeah? Yeah! If it is divisible by 3, and if it is not. Ready na ba? Ayaw pag-una-una. Okay. Wag na kinahanglan mo tuog yun sa mamshi. Di gyud mag-una-una. 75. Unsay answer? Yeah! Nga naman, 7 plus 5 is 12. Ang 12 divide sa 3. Correct. Next. 84. Answer. So, it's yeah! Nga naman, 8 plus 4 is 12. So, 12 divided by 3 equals 4. So, dapat gyud kabalo gyud ta mag-multiply. Kaya pwede mo sa ito balihon, divide, multiply, anak magid na. Munang memorize gyud tong multiplication table before gyud ta mo padayon ani nga lesson. Dapat permanente kada adlaw na agyoy drill sa multiplication ma'am sheet. Okay? Next, 73. Answer. Nga naman, 7 plus 3 equals 10. Ang 10, dili ma-divide sa 3, ay pwede na siya ma-divide, pero kinahanglan, exact number, whole number, walay sobra. Nakasabot. Mo na siyang divisibility, walay sobra. So, ang number 3 is, number 4, it's yeah! Pila man ang 8 plus 7? 15. Ang 15, ma-divide ba sa 3? Yes! Or another nga pagka-istorya, unsa bay factor sa 15? 5 og 3, so na ay 3, it's divisible by 3. Nasabta na ba ang about sa 3? Basta lang ha, inanira. I-add ang digit, balik-balikon yun, i-add ang digit. Pag human og add, i-divide sa 3 or i-test kung naabay factor of 3 ang usa ka number. Okay? Next. Tunod ta sa 6. Saan na kayong 6? Diba ang 6, ang prime factor sa 6 is 2 og 3. 2 times 3 equals 6. Man yung prime factor. Next. Kung saan na ito pagkabalo nga ang usa ka number divisible by 6. Kinahanglan divisible siya sa 2, diba human naman ta sa 2, o divisible siya sa 3. Both dili pwede nga 2 ra, dili pwede nga 3 ra, kinahanglan silang duha mag-uban para matest nga ang usa ka number divisible by 6. Next. Kay divisible man siya by 2, kinahanglan even gid ang number, right? Ang sa tong even, nag-ends with 0, 2, 4, 6, and 8. Or, ma-divide siya sa 2. Okay. And, para ma-check na divisible siya sa 3, review, ang sum sa tanang digit, divisible by 3. I-add gihapon. Okay. For example here, 42. Una na to i-check kung even ba siya, para mo check siya sa divisibility of 2. Ang katapusang number is 2. So, meaning, it's even. So, check na siya sa usa. Dapat duha ka check. Add to tas sa divisible by 3. So, i-add. 4 plus 2, pila man? 6. Karon, i-check. Ang 6, ma-divide ba sa 3? Nga walay sobra? Yes. So, ang ipasabot nga kining 42 is divisible by 6. Kay, divisible siya sa 2 o 3. Sabtan? Okay. Ano ba? Ano makasabot yun? Next, letter B. Another example. That number 2 example. 44. Check na to una kung even ba siya or
Divisible by 2 ba siya? Check na siya daan. Nga naman. The last digit is 4. Karon, atong i-add. 4 plus 4, kana 4 plus 4 ha, equals 8. I-check na to kung i-divide na to sa 3, wala by sobra. 8 divided by 3, pila man? Duha og kapin. So, naman siya remainder. So, ang ibot pasabot, divisible siya sa 2, pero dili siya divisible sa 3. So, ang buti pasabot nga ang 44, dili divisible by 6. Very good ang pang-test sa 6. Kani nga sunod nga number, 150. Even? Yes, even kay 0. I-add na to 1 plus 6, 1 plus 5 equals 6. Karon, ang 6 ma-divide ba sa 3? Yes. So, buti pasabot, 150 is divisible by 6. Nanawa nalibat na si Tita Ay. Another example, daghana gato, the more nga dahang example, the more nga masabtan. 153. Akoy. Dili daw siya even kay 3 man ang katapusang numero. So, it's an odd. So, diha pa lang daan, no na. So, ang buti pasabot kay no na siya daan, dili na siya pwede sa 6. Diba? Di na tabo pa na yun. Kaya, 9 tuod siya. Pwede siya sa 3, pero dili siya pwede sa 2. So, ang buti pasabot, ang 153, dili divisible by 6, kay dili man siya even. Okay, klaro? Okay, so i-sum up na to. Divisible by 6 ang usa ka number kung ang number divisible both ha, kilan duha, by 2 o 3. Okay, nasabtan na ba? Nakasabot lagi. Sus, ka-bright good kayo ninyo, no? May good kayo magpasabot ni inyong mga mommy o mga daddy. Next! Singgamay nga sinigaay sa mata. Okay, so inyong buhaton, i-check lang ninyo, check or X, kung ang number dinhi divisible by 2, by 3, by 6. Diripod, 2, 3, 6. Okay, ready na? Okay, let's answer letter A. Pwede ba ansiran mga 10 minutes o 10 seconds? Oo. Sa mata raman at tanawon. Okay, let us see. I-check na to kung divisible ba siya by 2? Yes. I-check na to kung divisible by 3. So, i-add na to. 9 plus 2, 11. Is it 11? Plus 2 is 13. Na. 13 man din ang answer, ani. 922. So, 13 divided by 3. Ang answer, dili whole number. Na ay sobra. So, dili siya divisible by 3. Klaro na. Kung ay usa ka x din ha, x gyud siya din ha. Di na gyud siya pwede. Diba? Okay, let's have this. Number, letter B. 4, 2, 3. Nani samot. Even o odd ang tumoy. So, ang buti pasabot, dili na siya divisible by 2. Check na to. So, meaning, dili na po siya dinhi. Dili na siya divisible by 6. Kaya wala man siya nakapasar pa dinhi sa 2. Pero, itry na to kung divisible ba siya by 3. 4 plus 2 is 6 plus 3 is 9. Pero, bagsak siya sa divisibility of 6. Try na to ikatulo. Magsimo taglang ikatulo. Yan. 1, 3, 2. Sus, nakalimot magit ay. Dapat upat din ka test. So, tanaw na to. Divisible by 2. Yes. Divisible ba siya by 3? Let us see. 1 plus 4, 1 plus 3 is 4. Plus 2 is 6. Ang 6 ma-divide sa 3? Yes. Okay. Kung duha na ka-check din ha, check na sa din ha. So, meaning, kanira gyud nga number, ang divisible by 6. The rest, dili siya divisible by 6. Kaya naman siya x. Nasabtan.
Ay, salamat. Nasabtan. Ay, malipay gud ko nasabtan. Okay, next. Divisible by 9. Nakalisod ba tong leksyon? Ay, nagkasayon oy, labi nagmaayo kay ta mag-multiply. Kung kabalo ta mag-multiply, kabalo ta mag-divide. Ana gyud na. Giunsa to pagkabalo nga ang number divisible by 9? Kung ang sum sa tanang digits, uy, pareha sa 3. Divisible by 9 or na ay multiple of 9. Example. Pareha sa 3 ha? 99. Okay. Ano siya? 99. So, i-add ra gyapon. 9 plus 9 equals 18. So, ang 18, ma-divide ba sa 9? Yes, nga walay sobra. Kanag yung walay sobra. Ang divisibility, divisible, walay sobra. Insakto, walay sukli. So, 18 divided by 9 equals 2. Pwede po din mo multiples, 9, 18, 27, and so forth. So, pwede. Right? Okay. Another example. 153. I-add lagyan po ng digit. 1 plus 5 plus 3, mauna siya equals 9. So, meaning, ang 153 is divisible by 9. Kaya ang 9, ma-divide sa 3. Substan. Muna ngayon sa una. Meaning ko, substan, clear, Sprite, or Coke. Kaya ang Sprite clear man. Ay, didit na magsabaki. Ads man din na, no? Okay, next. Pero, kani siya, divisible siya sa 9, pero, isalot na to ang 6. Dili siya pwede divisible by 6. Nga naman, kay ang 3, even. May good ka na minaw. Ang 3, add. Mo ng secret sa mga teacher. Magpataka og istorya. Tuyuon gid niya nga sayop. Kay mga hala ma'am, sayop ka. Oy, naminaw gid ay siya. Mo na malipay din ang maestra nga paghatag siya sayop nga mga answer, sayop nga mga giistorya na imo correct sa iya. Ang buti pasabot, naminaw gyud ang bata. Hey. Okay. Next example sa divisible of 9. Dako na makainingan numero ay 52,354. Kwarta pa unta nisos malipay na yung teacher sa ani kung kani nga kwarta ha. Okay. Handom na lang tano. Okay, 5 plus 2 plus 3 plus 5 plus 4 equals 19. Ma-divide ba ang 19 sa 9 nga walay sobra? Dili. Yes, dili na ginesukli. Okay, so meaning kani siya dili. Pwede. Dili siya divisible by 9. Okay, another example. Kani 52,353. May kaisulat yung dagko nga numero, no? So, 5 plus 2 plus 3 plus 5 plus 3 equals 18. Okay. So, ang 18, ma-divide sa 9 nga walay sobra or by multiples 9, 18, 27, and so forth, or ang 18 doon ay factors nga 9 o 2. So kani nga number ang buti pasabot nga kini nga whole number kani siya 52,353 is divisible by 9. Okay, nasabtan. Let's try this. Sinigay sa mata. Mama ni, wala na compute. Pwede mo may nakatsada ani nga math kay. Wala na compute. Di na ta mag-divide. Sus, ano mag-divide na may shortcut. Okay. Star lang kung divisible by 9. Okay. Ready na? Number 1. Pwede na ansiran sa mata. Uy, muna nakatsada ng math kay mata-mata. Mata-mata rin ang math ba? Labi na grade 5 nga math. Okay, 101. Unsa man na siya? Divisible by 9? Dili. So, walay star. Nga naman, 1 plus 0 plus 1 equals 2. Mag-divide ba ang 2 sa 9 nga walay sobra? Namin na. Sinsilyo kay namin kay decimal na siya, fractional ang answer. Okay, next. 201. Star or dili? Ay. Dili, gihapon, kay 2 plus 1. Dili pwede ma-divide sa 9, nga insakto ang answer. Sunod, number 3. 1 plus, di ba? Pwede na matahon? O, sign ra kayo sa ngatanan. Mata-mata ra gyud.
1 plus 5 plus 3 equals 9. Tama? Okay. So, 9 divided by 9. Pwede. So, star siya. Ang factor sa 9, 9 og 1. So, pwede. Kaya na ay 9. Kani. 3,006. 3 plus 6. Di natin i-apply ng 0. Kaya 0 na maganda. Equals 9. So, pwede. Star. Okay. Nasabtan na to sum up. Kung 3, to check the divisibility of 3, i-add ang digit. Pag human, i-divide sa 3. Kung pwede. Sa 6, kinahanglan ang number even. Kay kinahanglan ang number divisible by 2 og 3. Dili or ha, og 3. Duha. Duha ang pag-test 2 og 3. Sa 9, imo lang i-add ang tanang digit, divide sa 3, or pangitaon kung dunay by factor of 9 ang number. Nakasabot na. Katong ang number katong paghuman na nimo og add. Okay. Sabtan atong sagulon atong nahibaw-an karon. I-check nato kung ang number naabay common factor using the divisibility of 3, 6, or 9. Okay. Di palagi mo magkalibang. Kay ngano, sayon lagi dilagyan ng math. Okay, next. Next is sa instruction, ani? Ako naman itong istorya ganina, no? Find the common factor using the divisibility rules of 3, 6, or 9. Okay, so pangitaon ni mong common factor sa 66 o 72. So, i-check ni mo dia, i-check ni mo, i-test ni mo kung napos like common factor. Ready na? Okay, check na to. 66. Pwede ba siya sa divisibility rule of 3? So, kung i-add na to, 6 plus 6 is 12. 12 divided by 3 na i-answer nga walay sobra. So, check siya. Diba? Okay, next. Sa 6. 6 plus 6. Kung sa getong 6, kinanglan both 2 ug 3. So, i-check lang na to. Kaya na may 3. Check naman. So, i-check na to ang iyang last digit. So, even man siya, check na siya daan. Diba? Wala na compute-compute. Mataragyod ang pasigaon. Okay. Next, sa 9. 6 plus 6 is 12. Ang 12 ba-divide ba sa 9? Dili. Di siya ma-divide. So, unsa naman ang common factor? Tanaw na to. Iswat na to di ang common factor. Okay? Dili siya pwede pa mag-common factor. Iswat lang sa dali nato diri ang factor. Sayap na siya. Dira sabot pasabot ang common factor. Common factor. Sayap gid ang teacher. Sorry, dili ready. Ready biya pero walay dry run. Next ang 72. Divisible ba siya sa 3? Try nato. 7 plus 2 is 9. 9 ma-divide ba sa 3? Yes. Diba? I-check na to sa 6. Okay. Ang i-check na to sa 6, kana ragyod. Even number ba siya? Yes. Uy, even number. Very good. So, karon, i-check na to sa 9. Oh, 9 naman to ganina. So, 9 divided by 9. Kani, di ba 9 naman eh? So, check siya. Isulat din nato ang factor sa 66 din nga pwede siya. Na divisible siya sa 3, divisible siya sa 6. Dayon, divisible pod kani dinhi ang 72, divisible siya sa 3, divisible siya sa 6. Naapod siya 9, pero dili niya common factor. So, ang buti pasabot nga ang common factor sa 66 ug 72, 3 ra og 6. Sabtan? Okay. Next. Kana. Factor na lang na siya. Dini ang common factor. CF. Okay. 126. Diba? Balag dahang numero ang ato i-test. Ang gagmay naman.
Multiple ba siya sa 3? Check. 1 plus 2 plus 6 equals 9. 9 divided by 3? Check. Pwede, kaya walay sobra. Next, i-check na to kung divisible ba siya sa 6. Oh, ang 6 kay even. Check na daan. Di na ta mag-check-check, no? Ana rag yun. Karon, sa bilang itong sum niya ganina-ganina? 9 man to ba? 9, 9. So, ang 9 divided by 9, pwede. So, magsulat na tadaan dyan, 3, 6, og 9. Mauni ang pwede nga factor sa 126. Yes! Nang tanay, S. Walang. Pasensya na, namigid na. Basta, inani gani ang pag-ula, mag-good ni siya ingon nga, cut! Okay, take 2. Wala ni take 2, take 3. Diretso-diretso ni. Okay, next. 135. I-add daw na to, B. 1 plus 3 equals 6. 4 plus 5, 9 gihapon. So, ang 9, check siya. Add to ta sa 6. Akoy. Check ba siya sa 6? Dili. Kay ang iyang end. Ang iyang last digit kay odd. Dili even. So, X siya. Karon kay 9 man ang sum ani. Kani, pag add 9 man. So, check. So, isulat na to ang iyang factors is only 3 og 9. So, unsa may iyang common factors kaning 3 og 9. 3 ra og 9 ang iyang common factors. Nasabtan? Uy, kaayo ba di kayo kinasabtan sa tanan. Maghatag og assignment unta. Kanidi ay assignment. Check na ko na ugma ha kay sa sunod nga mga video kay unsay sunod 4, 8, 12, 11 and 12 na sunod nga video. So mo nang assignment nga pa-answer na ko sa inyo. Pero actually no, sign ra kayo be karon tungod sa technology. Mingon ra bang ka nga, hey Google, hey Bixby. Kisa pa nang usa. Hey dili Alexa, si Siri. Hey Siri, what is 6 a factor of 121,066? Mo answer gina siya diretso. Pero ang point ana is kung ikaw ang pangutanon, mayon ko nga imo ngalan si Maria. Hey Maria, is 6 a factor mo? Ka-answer ka. Di ba dili? So kinahanglan makabalo gyud ta kay ngano ang walay kahibalo dali ra gyud kaayo mailad. Di ba? So, kinahanglan, walay mag-cheat, dili i-google ang answer. Nakasabot kay, wala man ta, mabitaw ni eskwela ta, para nahibalo. Kay kung inaana man lang gani nga magsalig lang ta ni Google, di na lang ta ang eskwela. Diba? So, maura na karong adlaw, hangtod sa sunod. Kini inyong tita ay, muingon kaninyo. I love math!